Straight to the Now, point. balik ta mahigalas tonduga mga hisgutanan karong buntaga mga kaigalaan. Okay. Kini ni ang matawag nato mga higalag House Prosecution Team sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kay hapit naman. Karon man July 6 indikin. No? Ang impeachment trial mga higala. Unya nahuman na ang pre-trial conference last week. So wa to ipakita sa publiko katong pre-trial conference. Ug unya kini ni ang wa mapakita to mahigala sa publiko pero doon na magimanggawas nga mga istorya ato lang ning hisgutan mga kaigalaan. Although kato mga nanggawas nga mga istorya kinahanglan pa to i-confirm. Ang uban nga confirm mao nga dunay witnesses nga ipresentar ang prosecution nga pareha pog witnesses nga ipresentar ang defense. So dunay mga hostile witnesses nga ipangpresentar sad. Mura og dunay man kalain-lain nga mga strategies mga higalang gigamit ang prosecution og ang defense ini kalakiha. Lain-lain ang mga kuan no, dunay mga matawag nato mga kaigalaag lain-lain lang nga mga estratehiya. Usa ini nga mga nga si Jerbe Luistro kuno mura kuno gikaon nga buhi mahigala sa mga defense team. Kana ato sa nang klarohon sa dapita ha. Pero alis ta mahigala sa kinini ang medyo klaro-klaro nga kay namahayag man ini si House Prosecution Team House Impeachment Prosecutor Congressman Joel Chua sa report nga ilang na-appeal gyud sa lista. So kini may klaro kay at least na may pag-angkon. Ang uban gud mahigala didto sa sulod wa man gud to pakita sa media gyud actually. So mo na nga kuan pero naa man gyud mga nakatambong dito mo na manggawas gyapon ang istorya. Pero kining confirm mao nga si Congressman Joel Chua usa sa mga impeachment prosecutors miingon nga kadtong sheriff nga gisumbag mahigalang Sara Duterte allegedly dito sa Davao City niadtong 2011 ilang ipatawag og appeal aron mga higala nga ilang ipresentar atol sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Unsa may mahitabo nini mahigala kung ipresentar ni dito sa impeachment court. Doon na ka ni mahigalay value kining maong witness or wala. So muna dakong question mga kagalaan kay kining maong kaso niadto man ni mahigalang 2011. Dugay naman kayo so kung 2011 ni mahitabo karon 2026 15 years na ang nakalabay. Straight to the point. Pwede ba ni mahigalang ipatawag sa prosecution? O gusto gyud nilang i-present? Pwede sad. Ang tubag pwede kung ilang gusto. Ang sunod pangutana makatabang ba ni nila sa pag-build up sa ilang kaso or dili mo na dakong question sad. Straight to the point. Kag maingon mga higala nga ilang ipatawag ni ipasubpina nila sa impeachment court mapugos ni kadto. No? Apan nigabot dito ang iyang testimony ilan ning sultihon may gala nga nasumbagan sang Sara Duterte kinaadtong 2011 makatabang ba ni sa kaso sa prosecution pag-build up sa ilang kaso aron ma-impeach si Vice President Sara Duterte or dili mo na dakong pangutana. Straight to the point. Kay mo andil go man ni og cross examination unya makatabang ba ni or di ni makatabang sa prosecution. Kay numero uno mga kaigalaan kini kong impeachment kini bitang pag-present ining sheriff ilan ang strategy pod sa prosecution kung gusto nilang i-present. Pero sa pikas bahin mura og ma-perceive sa mga tao nga medyo unsa man day wala weak ang inyong kaso. Kay nganong kining kaso mahigala 15 years ago mao may inyong i-present nga kini magong impeachment case mga kaigalaan. Si Sara Duterte na agi na pagka-mayor pila ka elections agian ana. Unya karon na himong vice president, impeachable official sa pagka-vice president. So ang mga kaso
within sa iyang pagka vice president nga impeachable official siya, mao inyong i-present. Kining kasuha nga 15 years ago, unsa may gusto ninyong i-establishar aning kalakiha? Straight to the point. So medyo dako ni nga pangutana ha? Nga makaingon ang mga tao murag kuwang siguro di ay sa ebidensya maohon. Kuwang sa bala da ining prosecution ug maohon aning kalakiha. Kay karon ko ilang ugkaton, okay man ang ilang ugkaton pero pangutana na gindako ana, makatabang ka ni sa prosecution o madihado sila ni. Ilang ginang i-evaluate umayo. Kay disod man kay present lang kag present og witnesses. Nig-present ni mo witness basig ikaw may maalkanse hinoon. Straight to the point. So mo na tanawon mga higala kay kanina ang nahitabo ni 15 years ago man. Pero ang pangutana, pwede ba ning i-present sa prosecution atol sa impeachment case ni Sara Duterte? Tubag pwede. Kisa mag-arang nila og ilang ipatawag. Ilang ipasumpina sa impeachment court. Pero ang sulod niya pangutana, makatabang ba ni nila sa prosecution or makadaot tinuon nila ni? Straight to the point. Mo na sulod niya pangutana. Kay unang-una mga kaigalaan, di pa ta mo adto ining maong panghitabo, you know? Ang relevance ni ini mahigalang maong panghitabo, dakong question. Dakong question. Kay di pa man vice president si Sara ani. So kining impeachable official ipatangtang ka sa imong pagka official diha tungod kay doon na kay sa nga nahimo nga ikaw nahimong official diha nga impeachable. Sa to pa kanang imong pagka vice president doon na kay mga sa dandapita nga mo constitute og impeachable mahigala nga offense di tangtang ka dandapita, ha? Pero kadtong karaan na makaingon mga tao ini nga wa na gyud mo ilain na nakuha diha napita. Straight to the point. Di pa man siya impeachable official aning panahon na. So muna dakong pangutana kung makaginansya ba ang prosecution or dili kung ilan ang i-present. Kay kini kung hitabua mga sukit dig paminaw, tinuod ni inumdum ka nga doon na mahigalay demolition to Davao. Nitabo din nini. Ang problema mo dinay kung makaginansya ba sa dili kay nganong sige magkadaog si Sara human ining hitabua. Unsa man ning hitabua ang lisod ba ko na timbang-timbangon yun nilag maayo kung mopabor ba nato ni or dili. Kay sa technicality pa lang daan, pwede man ang objekan magini sa defense kay ang trabaho sa defense may galap lisod-lisoron ka man gyud ang prosecution unsa ano pa present og evidence. Ha? Pero ang pangutana ini magud unsa may istorya ani matod pa mga higala mao nang daog gyapon si Sara mahigala pila gud ka eleksyon 2011 gud day nga nahimo siyang mayor. Nahimo siyang vice mayor, nahimong mayor. Ngano man kay matod pa mahigala nga kining hitabua duna ni demolition nga hitabo dito sa Davao City. Dunay order. Actually kining sheriff igo ra pud nag-implement sa order. Pero gitawgan din ni Sara Duterte katong iyang mga staff nga ayaw sa nihangyo nga ayaw sa gi-implement ang demolition kay nitabo din ni bag-o ang Davao na biktima atong kalamidad ba? Tumbaha bitaw. Dunay flash flood dito mga kaigalaan nga diin ang mga tao nawad ag mga panimay ang uban dito pa sa evacuation centers. Unya mo'y itunong po nga mag-demolish. So dunay appeal si Sara Duterte nga may mayor sa Davao at the time day. May mayor sa Davao at the time no. Nga ayaw sa kay mangita tag pamaagi nga mga tao unsa tong matabangan sa sila. Pwede man ang local government og butang tada ba sa yuta nga mapalit dina panalitan nga lagi hatag sa mga tao na o asan la papuyon. So ni apilar siya dito niya ayaw sa kay gikan magutan nag igog katalagman. Gi-implement man gyud. Mo ni ang nahitabo ha, mo ni ang facts. Si Sara gisapot ngadto manghigala nga ang mga tao nagtanaw sa mga tao nga nanggihilak dito nga wa na sila mga balay. Mo na nga nahitabo ni mahigalang allegedly nadapatan niya kining maong sheriff. Straight to the point. So, kini ni ang pangutanam gud ani kay sa sunod nga mga elections idaog man Sara kay mga tao dito dai mingo man nga gilabanan gid Sara bahalag narisgo siya gud.
Ang mga tao nga mga kabos dito nga kana baliha bago na nang nabitay masunugan ba? Kanang naisunog unya ngilad paminawon gud ay naisunog makduda man ta nga gisunog gituyo pagsunog nya humagsunog mahigala di na pabalikon ang mga tao diha gikural dayon sa tag-iya sa yuta kasamangki di na pabalikon lahi mo ko na inana og dunay proseso lahi po na inana no labi man igo mo katalagman ayo sa karon dayon kanang naigo katalagman ayo sa kay wa pa ta ka manganda mo gitiwasan mo gud nimo na ha mo ning hitabua mga sugid ti paminaw nga matod pa gisapot si Sara ani ngadto siya mga kagalaan kay nagtan-aw sa mga pobre dito nga wa na mga panimalay gigipangguba na o mao na nga nadapatan kini maong sheriff Straight to the point. nya unsa man to 2011 sus pagsunod nga mga eleksyon day siya may mayor siging eleksyon hantod 2022 gud nga eleksyon dagan sa vice president siya pinakataas nga buto nga nakuha sa laktod ang mga tao dito sa Davao nga sila mo'y nakasaksi ipositive pa hinuon ni Sara hinuon tong hitabua mga sukid tig paminaw nga nilaban siya sa mga pobre. Muna nga itong ingon ba, okay lang i-present ng maong issue, okay lang. Unsaon pag-treat sa prosecution nga mo ginansa sila kay basig malkansi sila day. Inig-present ani nga ni cross-examine ani. Unsa man to hitabo atol to sa katalagman, dili ma atol to sa katalagman, despite sa katalagman inyo gindemolition ang mga balay. Malkansi niya ka ba? Ngano man tungod kay timan iha, human ini hitabua daghang eleksyon nang naagian sa way pili-pili na Sara Duterte despite nga nahitabo na gihimo man ang issue gyapon. Straight to the Ngano point. masampili? Sa laktod malagmit nga kining maong issue di kaduot niya ning maong issue. Muna itong ingon sa prosecution, ayuhan yung timbang ang inyong i-present. Kung kanang inyong i-present nga inyong untang katuyuan nga dauton si Sara basin na og dili inoon madaot di kaduot ba? Ha? Wa pa di para to i-discuss ang teknikalidad ha. Kani sa ang dapita ang pagtimbang mahigala sa value niining maong nahitabo 2011 mga sukit paminaw 15 years ago. Straight to the point. Makatabang ba ni nila sa prosecution kung tanaw nila makatabang nila ni daara i-present pero tanaw lang dili ni makatabang bana-banaan ninyo mayo kay basig malkansi mo hinon sa narratives mo niya narratives ba day kabantay mo og mo sa narratives ini mahigala mi wa gyud Sara dautan gyud ning tawhan na kay kunana og ana ang mahitabo di okay sa inyong tan-aw mao pero kung tan-aw ninyo nga mga tawo simpatiya na hinong Sara nga kay kadto mga gidimulis ito mahigala hero man nila Sara at the time so tan-aw ni timbang-timbangon ni kung unsa ba gyud makatabang ba sa prosecution ni or dili